Lahat lang mo diha kay nako tawagon. Dugi! Noong saan makapre nga, nagkadukay, nagagwapo, mga alot. Ay bitaw no, imala lagi kay kagbuhok karon pirino. Wanay ilahanan sa mga cute. Paong rang naong ni mo, cute. Mga pare, nako istorya ninyo. Wato tayo labuka kay mato ta sa iyang shop. Unsa shop? Siya shop? Kamong duwa ba? Wato mong mga impord. Kana siya kay asinso na Sharon, kwartahan na. Ah, lugos mga itog palit og sigarilyo. Nga asinso na noon. Asinso? Asinso ka tuyo. Susoy, tara na. Mo na import mo? Kanayang shop niya ba? Hala, mo na yung shop? Lago puha, uy. Sa may dugayan na to. Tara, sulot ka. Ayo. Hoy, unsay ato? Oy, bossing! Kumusta ang buhay-buhay? Pwede may musunod sa imong shop? Oh, sure. May problema na. Lisulod. Boss, itit lagi diri boss. Ay, tama din oh. Sige, pasigaw na ko. Oh, okay na. Ano yung request? Amo na lindot boss. Pero times sa unsa dituyo ninyo? Ay, kanira mong tuyo boss oh. Kanya rin yung tuyo. Sigurado na. Tag 150, 300, 500. Pili lang mo kung asa inyong ang color, ana. Ay, mao ba, boss? Baratuan na sa imong baligya diri, boss, oy. Ini, barato ra. Kautang gid mi. Ani kay raptor kayo. Murag na dinibalak ng tuloba. Unsa man, nakapili na mo? Ay, boss. Mangutang ang dami boss ba? Utang ina, mangutang na day mo. Tarong bang entertain sa inyo nya, mangutang na day mo. Ay di mo mangaway, kapoy-kapoy ba kung entertain sa inyo ba? Tawang mo din mana. Lahat lang mo diha kay nako tawagon. Dugi! Ha? Tugi?